It's a baby girl, alang kang Patrick Garcia o Nikka Martinez. Ang tibuok detalya sa showbiz chika ni Miley Sereneo. Good news ang nadawat sa fans ni Patrick Garcia human gi-share sa actor nga si Patrick Garcia ang gender sa ilang new blessing with wifey Nikka Martinez. Sa Instagram account ni Patrick, makita ang caption sa maong hulagway nga ang hashtag #babygirl o makita nga ginganlan na nila kini og baby Patrice. Kahinumduman nga si Patrick ug iyang asawa nga si Nikka gikasal ni adtong Marso. Og aduna nay naunang baby girl nga si Chelsea. Kahibaw-an nga ang aktor aduna na sab 7-year-old son nga si Alex Jazz sa iyang ex-girlfriend nga si Jeneline Mercado. Kini si Miley Sereneo alang sa Showbiz Chika.